Ano yung mamag sekarang ko cellphone? Di ba? Ingon man kaganiha. Ang mahog na hugaw na. Asam itong bata, ha? Laglaag itong bata, ha? Yun. Wah, yun. Sukang dito sa iyang mamaron. Kita to. Natawag ko ba? Maram din bata, ha? Asa ka din ito dong? Ikaw, asa ka kita? Tinda. Dahan? Saan ka dito? Alito kende. Pagkindi? Asal ka padung pa? Mag-wifi ko. Wait ko. Ay, na kuya kay. Ngita ka mama ni mo to kay dati patrabaho mo dito. Hindi, motor ko wifi yan ha. Taga kong kende. Ay, ayaw. Napay na. Basta matagak na gani ang makaon. Hugaw na na. Sayang nga. Kasi sayang. Ang makaon nga matagak. Hugaw na na kung matagak sa yuta. Makaon di kag tagak na sa yuta. Saan taong kang bataa ka? Uli na dito kay ang taong kasi mong mama. Koyog ko. Ay, Kuya God. Nga, mag-unsa mo ka dito? Tanaw. Tanaw, unsa? Tanaw sa cellphone. Tanaw cellphone. Kita, ano bitaw ko sa cellphone? Di ba ako ipasabot nga. Tanaw ko og unsay mo tanawon. Ha? Tanaw ko video. Tanaw ka video? Unsa? Video nga mag... Narap na ko chatan dito na. So... Yay! Oh no! Saga ko cellphone. Oh, ayaw ba nita? Ano mo nagsikaran? Ano yung mamag sikaran ko cellphone? Di ba? Ingon man kaganiha. Ang mahog na hugaw na.